Asa ka tanim mga tanaani. Uy. Urod ni tao ba? Nakapangutana na jud ko ani karon. Uy, amigo, hindi ka dre. Uy, amigo. Kuan ra gud. Dili ra gud nagpagwan ba? Namatanaw lang sa kuan palibot. Bay, naptana ko'y pangutana sa imo ba? Unsa man na? Ila ka ni si kuan, si Manoy Tisoy ba? Manoy Tisoy? Ay, oo. Katong albularyo og manghilot lagi. Oo, kana. Na. Badto ka niya? Matugit anak ko. Ay. Nakapakuan ba kog mga kanang mga stress sa mga tao nga kanang imuadto daw ka dito sa balay daw ni Mantisoy namo day dalan kanay dong dalan kung kinsa day mo agi diyan hindi na makauli na naghanagay daw ni adto nga tuwa kay nagpatambal kung saon tamang di man sila makabot sa balay ni Mantisoy kay lamaton man sila tong dalan na to di lang makauli hantod karon no wa ka uli naon sa man? Mato pa ka? Hadlok din ito ay. Nah, hadlok yun. Ay, di na lang kumudayon bay. Kay, hadlok mo ka. Oh, ayo pa na. Uli na dayon. May pagmuli na lang ko. O ka na, uli na. A few moments later. Buka nga doon tawhana. Uy, tuo man dayon siya sa kung nga. Kumidja ron to kuha. Naila yung tuwana ba? Naila yung ba? Tuo man dayo na. Kauli. Wano nakadusuyang atuan ba? Sa tayo manggingon. Na joke. Nangingilat ikaw. Oh, no, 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 no.